Brigada 5. Katapusang battle karong gabi na. Yan lang nga sa inyo, bay! Yeah. Big shoutout sa venue ng karon day Apollo Sports Bar, DJ EZQ, nananadiri karon mga tropa to nga gikan pag lagyo no, outside Cebu. Big shoutout sa tanan, sa tanan mga ni-perform ganihaw, sa tanan mga ni-battle. Shoutout sa tanan. Nausta? Sa akong wala, gikan maasin sa Leyte. Maglangas para ni Umerta. Sound to O! Gikan Cagayan de Oro! Maglangaws para ni XCN! I6, War Guard Storm sa Oro, shoutout kang D-Guys, kang Maki, Lex Mantala Cruz, Michael o Milton Sena. Yeah, shoutout sa labay, lagyo pa kay gigikan na no, para lang diri para lang sa atong event. Yeah, pagpaka sa labay! Yeah! Solid, siyempre katong sa mga tropa po nga lagyo lagi no. Salamat sa tanan. Ay! Siyempre sa layo. Sa layo kagayan. Set sales. Patay ka sana. Game. Nagwentos, daw Umerta. Pili niya na XCN. Yo, minatin nyo na ba? Enjoy yun na ito battle. First round, XCN. Yo! Gidako ko sa mga hand sign na kung di ka kasabot kay isulat. Gidako po ko sa mga hand sign na isa ka kablit ang itubag o CM bleed sa bandang east side. Inanak mo burak sa family tree man o bloodline pamutlo nako tanang ugat. Sir, unsa ka kung maambag diri no? Kung sa kwentos magbase kin sa una makasumbag. Sukdon ti ka bisag bisi ko. Kumubog sa iba ka umutungkad pagkasukmag makatilab mga bayot ra ang gapangdunggab. Kay gi-review ta kadong. Imong mga dula gipang playback kino mo ipa-spoon feed karon. Kung ga-asking ka og feedback sus brad, bisa mag-abot patagbuntag guess what? Di mo ipagtabang tanan ni Digas kung di ako ang kakulabra pulong game. Agresibo ka. Sabay sa kung kainitron kinsay una nga matunaw burning spear ni Haskar di ko nimo makita nga mo cool down pero before ka maug daw sa Sub-Zero ka mamugnaw pisikalan na ang sumpay unta nangandam ka og fist fight hangtod palit kay mulagom unsa maitambal imong frostbite lagi nice guy pero bigwasan ka sa tungod si hato ni kang pakman pidi na ipabarog mga gisi ang simod pang balion ang bukog karon daanak ka sibuya way pasagit kag kusog kay niwang kay kadong muragi TV maning yawa murag salida sa hapon mugawas sa TV maning yawa pagkasandir aya dagon inana nga TV di ba yawa nupit santod karon paminawang pisti mga yawa na ko'y sikreto iingon nanong gipaampon kas imong mama pero seryoso tag kalit nganong ako imong hagiton makatilaw kag kapait kapi sa kabuntagon imong dughan ang kapalit bahalag nilingid kay paminawon kay bation panimo ang sakit napakay sakit nga gabation. Round 1, Umerta. Dungog. Game. Check. Parehas tang nagkugi sa gipang buhat. Unta kitang duha di mapalpak. Usa diyang mubuhi kog bugat. Mga ludyahon malangkat. Maong paningkamutig pangugat. Kay panahon nang mukatkat. Taas na bang lubi padunggubat? Ausa ka sa imo nakak. Kapulo game. Gusto ko nga mamawi. Kay lagi. Di ka napildi ni padugay. Apan sa pagpamawi, gitaga agmawi. Nakita parusog bugsay. Pagkatanawang ang dagway. Murag wajud na plastar. Imong nanay magwildingay, nalihian ka sa platbar. Kasi ginigtambay sa kalsada. Magpaminaw sa happenings. Makita sa resulta kayang naong naapil sa widening.
Kayo pasod kang it kaluwag. Imuhang naong pa-expand. Imuhang naong pa-expand. Pwede ka rekruton kay mong ilong, makasimhot og kalag. Kay ka na ang ilong nimo, imposibleng di matagad. Murag pasilog dulho, oh. Sa katagko sa banga. Muni mahitabo. Huwag mo ginawag kontra gusto. Ipa-inhale bitaw ni Mayo. Ni Excel nagagusto. 2032. Bisan unsa na lay masigo. Tinabation og sunggo. Bugoy magudismigo kay mag 2 joints mangingog mo. O di ba? Isog pinurmahan pero dali ra maintoy. Ako nga bata mas ganahan, chill lang, na-enjoy. Kay halata namang gudaan. Nga bunjing ni si Big Boy. Laro na CN sa pangalan. Makitang pagkakingkoy. O CN, Cartoon Network, pakitaan nig live action. Pakitaan nig live action. Ipton man ang box sa kong linya di kayang paungon. Punches wanay gloves. Tanan kay imong sawon. O ingon ana ako mag-box. Di na mapurma inyong karton. Kay parehas tang nagsuot-suot. Lahi lag abilidad. Ako tong damang nga napunos kalagot. Igutom sa syudad. Day trabong ko ang kaapot. Sure kong dili ni mulas. Kay kung ako na mo gawat sa sapot, makahon karon sa match. Santo ay siyan! Go! Yeah. Game! Laban! 2015, Lanceta versus J. King. Tinutukan ka ng Lanceta parang hold up kaya bigay mo ang lahat. 2018, Tipsy D versus Sak. Siguro nga magnanakaw akong rapper. Pansin ko yun pagkat feeling ko nga ako'y hold up sa tuwing binibigay mo ang lahat. 2023, Omerta versus Pads. Makapressure akong dinuwaan tipong kada match after ning sulit na mapugos kag hatag sa tanang nga mura ra kog nagtulis stupid. Really? Unsa man mo dinay pa ka? Yawa, Tipsy og Omerta, kamong duha nasa lista oy. Dili pud maklarong tulis na sir. Di pa klarong tulis na, sir. Di na ginato mabali ang kaso nga tulis. Kay mismo tulis, silot naman na, bugo. Ayaw pa di ka masisisa. Kapag ikaw dadon sa isisiwa ka. Ingon sa kampads. Parehong Kuya Germs, igo ka sa 1-2, grabe impact. Na siguradong downy. Nga marang nagamit na kong antibac. Downy, 1-2. Kaya sa Tagalitin, no? Giunsang to di mong tao nga igo raman ka nagkuso. Yaw, Downy pa galing yung gigamit. Wa na nakalikay. Unsa na lang ka kung breeze, may bisa ng 10 kamay, agay. Kapaisa, ara siya. Di na kinahanglan ng uling, murag sa kahoy na kaipansak. Di ko taga mag-inasal, pero kaya na kung muihaw sarap. Muihaw sarap? Puta, bisag hilaw, gikagat. Pak yung mama, ay proud na proud sa anak. Isubahan sa siyang papa. Pero sobrang asin tong ilaga. Nanong imong giihaw, parat. Oy, dahil yung stilo, di ba? Inana kakawak. Undefeated ka sa inyo, inana nagsulat. Basin guba ang counter-censor. Sige, raglabog sa pak, kay dagang kikag punches, pero walay di bakat. Gusto ka mo bakat, ha? Kalamin mag-battle rap, tanan pwede buhaton. Bilas buhok, sa ako tutok, iko gusto ginom. Puno ng bakbak,
Ayo iluwa, sa sunod buhaton, natural lang kay Om sa pangalan, dapat imo ng tunlon. Round 2 game! Game! Kung mag-iskot ko verse sa unreleased, familiar, di ba? How about XCN versus Diddle? Oh, gets na ba? Ito masapton sila. Pero before that, modern si XCN. Si Mr. Tabang mo tanan. Si D. Garciang friend. Sa Kula Browns gibutang. Pero grabe naka-trend. Maubay gisaligan. Hanto till the end. Untain mong panindigan. Kaysa duwa nila ni Diddle, sa tibuok round 3, gikan sa kanta. Di ba? Di ba? Nga ang title, unreleased. Nag-release. Bulabog na noon ka. Tibuok first ang gispit. Kabaga ba ni mong face? Aron sa score makadikit, gigamit ang copy-paste. Kay kutob ramang tion, pero sa bala mahutdan, ni mo tugma mga liho, kung unsay gibarugan, usog, muingon, natabang, tanan, pero sa kaugalingon, wajud ka katapang. Wajud ka katabang, kaya di minimo kaya nga ati ko, ay sakit ang tunan. Kaya di minimo kaya nga atikon, kaya sa recycling ka the best. Daga pang deserving kontra nimo. Ay pa-feeling guest. Mas angay ani paulion. Aron proceed na ta sa next. Di na kinahanglan pang pabalikon kay cheater man ang ex. Mula sa kung 1, 2, left and right, dugay rang na game over. Makita ni mong lights mo rag di-on rang nga computer. Sending shots diri sa fight. Bisag wako nag-revolver. Murag open website kay na ay X nga na corner. Oh, computer, website. Kay luoy ra ka diri. Di man ka makapause. Daga sa iyong dibdib, literal ka magpaminaw. Kit-kito ni mong chest, o kang dugo kay magbanaw. Mapunos ko na ang ex kay itutok na kong mouse. Maong ayaw na pag-expect nga ikaw diri mo stick. Gi-follow step by step, aron lang ka makik. Wa may ma-interest sa parehas ni mong week. Mawagtan ko ng ex! Kaya ko man ang ni-click! Sa ako man ang ni-click. Maong, malas ka nga butler kay diri ka na tunong. Ako ang klase nga contender nga maglisod kag pugong. Ihatod ka 6 feet under. Huwag wanay makita nga puhon. Purag nagpindot ng controller. Nakoy ex nga gilubong! Hindi ko na. Nasa, Nixon! Yeah. Siya daw ang pambato sa maasin. Grabe makabilib. Gilabay ng pambato dito, walay nabilin hawid sa kaliber. Dapat asintahin imong lawas imasakir pagka kitas opening wala ko'y sir ha. Muras sag manikin kung inaaning challenger yawa proud ko nga salarin. Ga-evolve ang metamer. Murag metamorphosis, imong pagka-metamer, sagol methamphetamine. Kung ako magsolo, sir, solo leveling. Diba kayo nisog ka sa imong kapwa kalugar? Karon ako ang ibarog sa imong pagkaabusar, bisag wala nakatumar imong ulo kay motokar dayon karon ako hagitang nga pariyata walas lugar. Kay puro yaw-yaw, manugdagan ang batasan aning Mayweather. Pero silence lang ang pakmaning ako ang pagka-boxer. Pagka-rich man, ritabag ang sa kong shift dagger. Glowing orb lang ang makita karon naka sa corner o na corner. Glowing orb, shift dagger, silence pack.
Abi ni mag-boxing ni boy. Gusto pag yun ka i-spoil. Nga pwede ra ka mo dagan sulod sa dream coil. Imong pagka-generic, di artaman ng commitment. Bisag unsaon pagtuon, dinalian ba nga assignment, bisag unsa na lang ang maingon. Walay source ang pagkaasit mo ng bisag asa padulong. There's a lot of room for improvement pero sulod gyapon sa kahon. Wala ka nag-improve. So, ubanan ta kasulod. 1v1 ba ang senaryo kitang duha ang makulong? Di ka pwedeng lukaton hangtod di magdugo ay ang ilong. Sumbagon busa ayaw pasapon. Familiar ba sa imo? Ang gisayang ang higayon nga wa kagigawa sa dream coil karon gi-shape na octagon. Di pa ka ready sa battle rap. Di pa ka ready sa kung isumpay palihog undang na og rap. Kung walay improvement mga sungay, ikaw lugar labaw sa atong gap. Kung sa underground ko nagdugay, karon nasapon na ka sa trap, sa distract ta maghusay. Lasra, Numerta! Ingon akong kagrupo nga hutda, tungway mga tahod. Makigbangi nga mutungtong, makabatig ngot-ngot. Sa angles katuod, kibaw ko asa mo duot. Panington ka murag tuop, mawagtang kas buot. Malapil mar mo pisek, sa kadag ko sa balod. Ikaw marpel, gispe, palihok takom na lang sunod. Kaya nakikanta nga butang, nakibaway mong nanay. Ayaw anak makabuang, diriratas palanay. Di na kinahanglan punan ang sistema nga lutay. Pero kung gahi jug kag o na ay madamay, kay tabuang bala nga nagdagungdong full speed ahead, mahagba ni padulo nga magtupong mga legs, remote control nga sniper gamiton, igo sa shots maded o sa kapres lapos sa bongbong samtang naay ni crack nga head. Kay mga bara pa nun nga way planong mutuwak, direkta sa nag-atong, gitakda sa suwat, dawata ang kamatayon, hatagan kag buwak, W ang kuwaon, magpabilin kang buak. Magpabilin kang buak. Kay mo ni duwa sa kinsay matarog, maoy maidlip, kinsay lig-unog barog sa mga gahi nga gibit-bit. Mong tarong nga og hatod, aron ko mo bilib. Kay maplasan ko og daog kung magtakilid ang ex, di ba? Kung magtakilid ang ex mo nang nagpa-spotlight ra ka dire, aron mabiliban. Makita mga lihok, ipamanid-an. Kamu na bahala, diha. Ako pakilid lang. Di na angay magpatunga ang kinakiliran. Mong, di man ipamasin dugay rang gihandom, gikan pas maasin mga lihok mihaom, sa kapaabante anam-anam nga sakon, di man ang tairob na mangki, pero amo ng panahon. Time, momento, exit! Pagkakalo ka rin ko! Let's go! Rapolo, Africana 5! Katapusan yung battle karibin na! Umerta versus XCN! Yo, pagkakalo ka rin ko! Yes, solid! Lagi pa na sila gigikan na, no? Judges decision 5-0 para yung Umerta! Shoutout siya po na XCN, guys! Pwede shoutout. Shoutout ko FDN 660 Productions, taga Kairabato, Salamat Jibo, Sabrite, Salt City Clothing Depot, Unfold, Blanco Clothing, Chronic Street Co, Campo Garillo, Chilero, Morshaw, Miloy Likoy, Arlon, Alawak, Jumong, Nagkaiusa, Ormo Kipag Collective, Flip Prime, ang bibigay. Yo, shoutout ka Merta by support sa yung movement. Shoutout kang Fabi Arcay, Clan Kaytuna, Minel Castro, Brent, Figurasyon, Hanibi Nakwa, Warren Magaliano, Nir, Joseph Nakalaban, Sir Franco Abaw, Rodmark Ubaob, Shell Querme, Miss Daisy from Spain, Kyle Bintulan, o Kang Rod Sena. Let's go! Nice! Congrats! Sunod yapon. Ang 3 rounds Umerta, fighter man sa nang kontra pero sarayan pa lang daan, makabaw dyan kinsay may.
Ace, Omerta versus CN. Buto na ako, Omerta. Nakuha niya round 1 o 2. Then nakuha ni XCN ng round 3. Is effective ang mga gitambuyan ni Omerta. Angles. So 2-1. Yo, viewing BSK and putar na ko all 3 rounds si Omerta. Yung jokes, effective kayo. Ipakita ba niya yung skills yung sa multis. Kuha niyang sa thought niya, references, mas daghag ipakita sa Omerta sa all 3 rounds.